Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Marso tuig 2022. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, 4th Sunday of Lent. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 15, bersikulo 1 ngadto sa 3 ug bersikulo 11 ngadto sa 32. Usa niya na kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nagingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan pali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghud ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lang siya sa usa ka mga lumulupyo ni adtong dapita ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug moingon, "Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon." Busa milakaw siya og bipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos og mihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," miingon siya, "dad-a nga ri ang labing manindot nga biste og isulob kaniya. Isulob usab ang singsing sa iyang tudlo og sapatusi siya. Og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-a na." Busa gisugda nila ang kumbira. Niadtong higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang pagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay." Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, una-una aragod. Sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisan nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babae ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplaga na." Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.